May adlaw kaninyong tanan, mga sukit tigpaminaw nining handumanan so sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kagi. Ako si Jesse. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit na naguluhan. Bakit pa ba? Eh, eh pagit ka makapanghipo sa ni mga sinulob ni mo. Tapos na sa nakakuling mo, eh. Nasa sa mga kaya sad. Magagaman ako. Ako nga ni maglagot. Ako ang nagit. Lagi ma, may puson. Kaog ka mabisi kay trabaho. Eh, eh, nahilo ko, busy siya mo mga lahat. Basta naman sa kag sa nauli gabi eh, ha? Pwede na sa nimong hubugan, no? Nak, Ito, maglahi na gyud mo. Ang puyo na ko, no? Di, di pwede nga. Dili lang una mo Kaya ka, sabay. Di pwede Asa mo ba, ko na eh. kamay to, Ano, ha? ani? Nagtabi pa ko dire. Nang lang mga barug sa among kaugaling mo matil. Pero, Tag ni mama. ako ra man gud diri Buong tama. usadong. Loy sa si mama ni mo, babe. Unsa ka kon, Dili. babe. Ma, Giingnan bitaw Dili tita. hangtod sa hangtod Napag nga na boarding ako. house na lagi. Pero sige lang. Para dili na Ikaw pala ka. kagkuan, magulian dito sa Suruin ka na inyo. mo din eh, kung wa mi duty. Sa tayo, kung was ba, eh. Naunsa na naron nga Ah, hagtanon man kay yeah. mas mama nimo. Kumusta man Kano sa kinabuhi ninyo? pagkanda taon yung plano Okay pasag kayo, ka okay. Mas mama nga magsige, pagpanglabot na ko. Nya, unsa may plano nimo? Unya na. Trabaho, o Kung mamatay ko, lahat na mas ginawa. Ma, O baka ha, kung maminyo na ka, di na sa tigahilabtan, ana. ma. Pagpuyo, Jessie. Minyo ka na. Maong pagpuyo na. Oo ko. Para man kayo na. Simple na kayo. Unsa man? Para makalikawas na ka. Pagminyo na lamang ni Amira. Uy, dili pa may una nakadugan ni Almira. Uy, imo kong butan Almira. Wa para ba kayo may makailasaw sa gusa? Kay katungod eh. Kung ganawa man, nasawa man ko nimo. Siya na bagyod mo eh. Gusto na kong ikaw ba? Jess, lahi na tong priority karon. Dili pa sa dingon na kagrabe Kinahanglan na nga kong makatigom na ta. love niya, bay. Ug maghimo Amo na sa ta dagi og galing hinoon. pamilya. Di pa ko alam ang butanga oy. Di bahala. Gusto pa kong mag-enjoy Dili sa ka magminyo. pagkinabuhi. Aw. Gusto pa kong maglingaw-lingaw. Di siya na Hangtod maundas ka na sa paglabot sa mama ha? nimo. Bay, Oh, kung dili pa man di ka andam na butanga, nga nakigminyo ka man ako. anong gusto ko sa ka? Tungod kay love di ka. Love kaayo di ka, Jessie. Minyo? Almira, alaw di lang ang makasal. Sigurado na ka. Kabag-o pa nato, basi magmahay ka. Eh, lagi. Gusto mo tikong makauban ang tusangtod. Ah, mao na Yes. problema ron. Lapit ka, Almira. Please. Lipay ko nga nagkalingkawas ko ni Mama. Si Almira sa may problema. Nya, unsa man ana nimo ron? Wa man gi kay kagawasan ana. Magkigbuwa ko niya. Unsa? Dili ko mosugot. Oh, Atat tayo ka makigminyo na ako. Unya karon makigbuwag ka. Nga naman. Tungod kay pugna di kasi mong mga laag. pero Almira, Akong i-fight ang atong kaminyoon, Jessie. Pero sultihi sa ako kus tinuod. Love, pagkit ko nimo. Oh. Kaysa ako nakita, no. Murag ako rin nagmahal ani relasyon, ha. Bisag giatiman ka. Gipakita na ako kung unsa di ka kapinang ka o kamahal, pero... Pero mura naman kagwa. Almira, Pero dili ka mo surrender. Mahalon di ka kutob sa kung makaya, Jess. O saray sulbad ana. unsa naman sad? Pamabay. Ha? Oo. Unya, ipa-feel niya nga naa na kilain. Makigbuwag ra lagi na nimo. Promise. Asa naman sa ka, Jesse? Ganun wa naman sa gamuuli. Nara may importanteng gitrabaho ug dinalian kayo. Mo nang nag-overnight lang mi. Ha? Overnight sa pagtrabaho? O overnight sa imong babay? Sus, patak man lang ka, uy. Padung na ko uli. Ano man ta? Pagkapit sa bantay ka og mega sang panyawan. Ha? Naot na na ka? Wa pa man. Pero dili ko gusto mahutan. Magbalik lang ko daan. Mo ba? Mura na siya wa. Oo, lagi. Sige. Ako'y bahala niya. Ano man ka? So, may problema nimo. Ikaw! Unsa may problema nimo, ha? Gisultihan ko sa mga amigo nga naa kay babay. O sige. Di na kumulimutan na. Siya nga kulab, ug dili ikaw. Abi nimo, Jessie. Naghuna-huna ako nga basin og na-paranoid lang gid ko. Nga nagduda ko sa imong mga gipa-feel nako. Pero, pero mahadlok ko mo confront di mo kay mahadlok ko sa imong tubag. Pero tinuod di ay. Jesse, ni sobra ka na. Kapoy kayo kag gigugmaon. So, makigbuwag na ka nako. Ta, sige. Kung mao na makalipay ni mo pasagdan ka. Magbuwag ta. Congrats! Nya, asa naman si Almira ron? Ako ah, ni Paolo sa ila. Epektibo gyud ka nga akong plano. Ay na pangita og laing problema ha. Ganun di magkumahintang. Murag may kuwang sa kong pamati na. Ay, kung ginang ang gimingaw ko ni Almira. Dili. Nabaguhan na siguro ko. Nga kurang sa dismay. Or basinog, nagka-feel ako og guilt tungod sa kong gibuhat ni Almira. Ay, buti. Ah, may pagmulakaw na lang ko. Yan, kung taon ka. Free na hinuon ka, di na hinuon ka mga daglaag. Ubot ba eh? Murag ganahan ko nga maginom-inom ako raw sa. Ha? Mura magkag-broken hearted, wey. Ha? Duda na ko. Imingaw ka ni Almira. Pero bay, ang babae nga sama ni Almira, dili deserve og lalaki nga sama nimo. Gimahal na ka og maayo, pero mas gipili nimo imong kalipay. Ako no, amigo man ko nimo no. Nitolerate ko nimo sa tanan. Pero kung na kay plano nga samukon pa nimo sa Almira, aw, dili na ko matabang pa nimo ana. Hmm? Ayaw na siya samuka bay. Bay, Papaalam ka, mali ako. Oo, tinuod. Grabe ka na akong pagmahay sa tanan akong gibuhat ni Almira. Selfish kay ko. O Almira, kung nagkadungog ka man karon, kaning kantaha mo ay gusto na kong ipadungog nimo. Di nilang kukutob ug dagat kayong salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao gyud mga higalan, kaagi ni Jesse na taga Mabulos, Cebu City. Uban sa awit ngayon gipangayo, awit nga nakuhan, bakit pa ba? Bakit